For today's video, mag-story na po mis ni Kajen. Katong manag-amigo. Mag-story ta sa part sa duha ka man nag-amigo. Ready na ta. Natoy man nag-amigo be. Ang taman. Manag-amigo ba? Manag-amigo. Kanang sipuno na siya og kagiron mga kat. Dito. Sipuno lagi kagiron. Wala kagirong, walang iro. Murag iro kay kagiron. Kagirong. Doon nato yung manag-amigo mga kat. Sipuno nang usa niyang usa kagiron. Basta nag Sipon, grabe taas na siya sipon. Maabot na ko nga na god. Usa ka dupa. usa ka Mukha na god. Mutugya na god siya. Di yun maputol yung sipon. katong kagiron. Kagiron, gikan siyang tiil. Hantod siyang naong. Abot, napuno sa kagid. Pag siya siya pangilkan siya. Sige, gurong Yang likid-likid. katong siponon sa mana sa siya sipon. Mana, yung gabi naman taas na siyang sipon. Gaanan mo, gatuon mo mga isa. Anang, sangko na siyuta. Iyan na na. Lagi tilak. Malagi tilak kay Yan na din niya. Ni kaloon. Moto ka nang. Kuan sila, gasabot lang do habe. Abo sa sila. Oh, ni ana to katong kagiron ana siya. Pre, sabutan do ha pre. Gi. Sabot sila nga kanang ayo pagtrapo si mo sipon nya ako sa di ko ngilkis kung kagid. Sabot lang daw nga. Wa gid sila trapuhay sa sipon ang katong siponon niya, ang katong kagiron asa siya di yun niya kilkilon yang kagid. Magkanaan yun. Oo, sak adlaw wa gid sila trapuhay sipon niya, was like kilkilay kagid. Moto ni ana kuan. Sige. Nya unsa may atong kuan na premium na sa makadaog. Ang premium nako mo pre, tagaan ti kag kuan. Tagaan ti kag usa ka bukbaboy. Oh, ang premium usa ka bukbaboy. Mo sige, deal. Niya anak to katong sipunan, sige deal. Anak to kagiron, sige deal ka. Oh, sige deal. Kana ang premium to kanang usa bukbaboy. Oh, sige, deal. Mo to anak to sipunan, ako daog gani Mo to makiat, deal lang duha. Ang katong sipunan kagiron. Oh, deal lang duha be. Mo to ni anak, sige, kanang ang premium to kanang baboy ha. Ya, kinsay makadaog na tong duha kana magagwantag way kilkilay, way trapuhay sa sipon sa adlaw. Mo na daog, makadaog sa baboy. Walay ngana. Was like way kilkilay, way trapuhay sipon. Mo to anak to katong kuan nga anak tong katong siponon nga. Kanang nako istoryahan mo pre. Ang sipon ka anak na mayo. Sus, ga aksyon nagkanang tugkad si yuta. Ang katong kagiron. Lilaw na kayo. Ang katong kagiron kana anak naggrabe yung katulag ana siya. Kot-kot siya. Lami ako na. Kot-kot. Ana lang wa pa. Mo to ang sipon grabe to nang mayo. Sus, wag putol-putol, yellow nang kayo. Mo to ni anak to katong siponon bi iyang giingnan ng katong kagiron nga pre. Nakoy lolo ba. Katong lolo sa una pre grabe. Hunter kito. Hingigo kito pre bisag unsa kalayos langgap. Igo gyud pre naorok. Bang! Ay sipon yan. Mo to ni anak to katong sipono. Hingigo ko niya lolo. Bang! Bang! Maro ang katong sipono natrapuhan niya sipon. Ang sipon sa siponon pre trapuhan niya. Kato ni basad ta na katong kagiron nga anak siya. Nas akong lolo sa pre grabe sa to pre. Grabe man yung katulan niya, bawas siya. Yan siya, akong lolo pre, basta magsulob to sa rina. Grabe, naghanag sipir. Sipir. Napuno sa sipir, iyas nila. Katong kagiro, nakapangilkil ang kagiro. Salamat sa iyo pagtanaw sa mong video, Magyat. Kung magustuhan ang video, please like, please share, please follow. God bless, bye. Thank you. Thank you.